na po to? Pairing-iring lang, pairing-iring lang. Sairing! Wala sa tabiri pre oh. Ito man gutom na kayo. Asa ka taka kita balay ani pre para makakaunda ba gutom na jud kayo. Bato lang rutag unahan pre basig napay balay dito ba nga. Pwede ito pangayawag kanon. Gutom na jud kayo hadi na jud magwanta kong tiyak ay. Tanay pre. Uy, diri sa tapre kay danohon sa natog maayo, lingkuran sa nato. Kon ba? Kumano gipos na sa kusina? Pagtabunan mo itong nga katanto si kaunog iring ba? Kumanaya. Indot ani pre. Ako'y una, nya diri sa ka. Oh, sige sige. Sige sige, basta mora to'y plano na to. Sige sige. No, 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 no. No, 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 no. Unsap tong tagak dito? Ay, iring ra to ya ay. Sugan ako eh. Ay, ikaw na po dito pre. Saan mo tira dito pre? Oh, sayon ragod, pairing-iring lang, pairing-iring lang. Gago! No, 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 no. Uy, unsa na po to? Pairing-iring lang, pairing-iring lang. Sairing! Nya nabusog ka. Oh, lansam nang Panumbag tagiyat pre. nasakpan na ka. Oh pre, natagak ang taklob sa kaldero. Unsa po day gingon nimo? Atong gingon nimo nga pairing-iring lang, pairing-iring lang. Ang gingon nako sa imo nga pairing-iring lang. I mean, tingog sa iring. Ato naman ka rito pre. Ah, Magbuhat tag part 2. Yo, daghang salamat sa paghuman og lantaw sa among mga video. So, napo ko i-shout out no si Kuan Hermelin Castro Boyles Dam from Bohol. Shout out ni Modol. Love you, Dol. Og kang Kuan, wa man ni pangalan basta from India. Daghang salamat ni Modol. Og sa katong gusto magpa-shout out, comment down below then #kulokoy. That's all.